Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlog. O dining higayon na ang atong topic karon bahin ni anang magpaniwang, magpagamay, no? So, nasayod ba kamo nga adunay mga pamaagi nga dili ka kay balungan na niwang na di ay ka? Without dieting, without effort nga mag-exercise sa gym? Ako nang na-experience og ako song nakita sa akong mga friends o mga relatives, no? Usaray ilang naingnan nganong migamay sila. After they underwent cholecystectomy. Cholecystectomy, kanang operation, gallbladder removal, gallbladder operation. Removal gayud sa gallbladder, not just the gallstones, no? So, mao kada ako nakita, kay ang ako ang mga igaagaw nga, mga dagko gina sila, no? Basig daghang ma-offend ani mga tambok gid sila. Dagko, no? Dili bina ko ano mga ato lang inog mga tamsi tambok pero sexy, no? And then nakita mi lately kung anong migamay ka nganong kuan ka siya na gikuan man ko gallbladder die, wala na ko'y gallbladder mo sukad ato kanang hingamay ko doon na ko usa ka cousin nga chubbyhon pud siya nakita pud mi slim, no? Slimming ko. Yun sa di mo pag-maintain gawin siya. Wala man. Wala naman ko'y diet gani. So kan nang gikuhaan ko og abdo, kanang gallbladder, migamay ko. I have a friend, akong nakitain ko, how did you maintain your slim body? Siya, wala man. Sige, sa akong kanon. Pero gikuhaan ako gallbladder, no? So, mo ilang mga tubag, gikuhaan ako gallbladder. And so, pardon me for this very personal experience, no? Bisag wala mo makailan ako, pero ako lang i-share nga akong experience nga. Migamay sad ko after that cholecystectomy, no? Mao na siya term sa gallbladder removal, no? Kay in my previous videos ako nang na-share nga suffer ko og gallstone, no? Gallstone diha sa akong, of course, gallbladder, no? Mo ba na doc? No, so mao na siya. Disclaimer, I am not a doctor, experience gining ako no. So pasaylo ako doon ako'y mga masulti nga tingali mingon ang doktor nga pasagad naman bayana, pero ang ako lang yung experience maoy akong isulti, and I consider experience as the best teacher. Lahi man sa theory. Ubang doktor may sila sa theory, pero experience wise wala po na sila, no? Muna siya. Mahinumdum ko sa usan ko ka doktor sa ortho, iyang kuhaan og staple wire ang ako ang operation, mingon ko nga sakit na dok. Siya, dili man. Ingo, dili ba? Siya, dili man. Awamot bitaw ay wa man ko ka sulay ani. Sulayan nato ka. So iyang gikuha ang staple sa ako ang tahi, akatong tahi. Kanang sa operahan mata, dili naman tahi ron. Mura naman, mga staple wire, stapler. So, dili ra di sakit. So, munang maingon ko nga dili sakit because experience na ko, no? Dili kay sa libro-libro na lang gibasa, experience yun. So, dili sakit, no? And then sa cholecystectomy, although tingali, migamay gyud kay 2 days man ang kuan ana ang pag unsa bay ngalan ana fasting ba kana pang dili bitaw ka pakanon, dili 2 days murag 24 hours, no, prior sa operation. So after that medyo ang poundage gamay na kuan na, no, kay dili man ta kakaon. Pag human sa operation may samot nga dili po gaganahan mo kaon because of the anesthetic effect, no. Gipakaon ko 2 tablespoons of arroz caldo ra gyud. After that miundang ko because mura kog mo throw up, no, excuse sa nagkaon or whatever, mura kog mo throw up, so ko nga dili na ko mukaon. So pag-abot sa panihapon luod gihapon, so wala na sad ko kakaon, duha ka kutsara ng arroz caldo, no. And then pagkapamahaw luod lang gihapon, so duha-duha lang ka lugaw, no, lugaw. Hantod nga ako lang nabantayan nga, hala,
akong shorts nga miluag man. 3 days lang ko sa hospital or 4 days. Pag uli na ko sa balay, ang ila na yung istorya, wow, migamay ka. Migamay ka, pila ra day ka kaadlaw sa hospital, no? So, ang na-experience sa ubang tao, ako nang na-experience nga makaniwang kanang right after cholecystectomy or after surgery baka, whatever is the surgery, makaniwang giday siya, no? So, nalipay kay ko nga migamay because dili man ko ganahan kay inanambok bitaw ko ang ako manggundire, ang ako ang abdomen mantingali na dali ra kay pagsaka sa acid because mag-abot sila ang unsa ba na sphincter or say nga less ba na moabot diri sa abdomen dali ang acid. So ang problema mag heartburn. Bugi na akong problema. So unsa man ko pagniwang nga dili man sad ko kaniwang kay nighapdos sa ako ang kuto-kuto, I tend to eat more and more and more. So midako ko from 45.5 kilos miabot ko og 55. So 98 pounds na siya or 100 ako karon hingabot ko og mga sobra na sa 100. So, ingon ana no? Inana ko kadako. Pareho po sa experience nako sa ako mga igagaw mga friends nga gikan gioperahan kalagmitan cholecystectomy, no? Wala na sila mo tambok. Ang akong cousin is 2005 pa hangtod ron gamay. Anay usa na ko ka cousin 2020 hangtod ron gamay, no? So I hope inana gyapon ma-maintain gyapon ako ang akong ka gamay. Although, sabihon manggod po ko gamay. Pero at least, mo gamay gyud, no? Ang akong BMI, ako ginang ipa gamay-gamay. So, although wa mo kailan ako, pero I am sharing this, aron po mo maka-ibalo nga, oy, how to lose weight without dieting and exercising. Wa po ko mag-ingon nga magpa-opera mo. Pero, sa experience nako, after cholecystectomy, migamay gyud. And ang uban nga mga friends determinado sila to maintain the weight, no? I-maintain nila kay murag na enjoy na nila ang ideal weight nila, no? So mao kana, wa po ko mag-ingon nga magpa-opera mo aron mo maulian, pero the thing is mugamay gyud ay kung mo underwent kita og operation or surgery tungod sa stress tingali kay financially mangita patag kwarta para ibayad or di taganahan mo kaon because of the anesthesia, effects anesthesia, no? So mao kana ang mga pipila ka punto ngano nga mo gamay kita. And so karon ako na lang i-maintain na lang namo nato ang ato ang kagamay, no? Especially kung mag-suffer kitag acid reflux, dili maayo nang manambok ta kay mo lang ito. Mao kanay tambag sa mga doktor nga kanang lose weight mo ginang ilaan, no? Kung nagtimbang kitag 65 kilos, himuo na siyang 45.5. Depende po na sa height, no? So, ingon ana, mas maayo ginang gamay kay dali ra ta makalukso, dali ta makalihok. Kung dako gud ta maghangak gid ta, no? So inaana siya kapoy kaayo. So mao lang kana akong sharing karon how to lose weight without dieting, without exercising, no? Pero I am not saying nga mautoy buhaton ninyo nga inaana. Pero kung doon na mo'y gallstone diha, ipakuha na siya. Dili na magulat nga mag-gallbladder attack because dili maayo, no? It's painful, discomfort. Kanang sakit nga gikan diri mo tuyok sa imong likod, dayon di ka kaginawa, gamay ra imong maginhawa. Apo pa tong amiga, igkalamatay gyud na siya, no? So ipatanggal, ipakuha. I know that gallstones is very common. Tingali sa pulo ka tawo, 7 anak dunay gallstones, 3 lang ang wala. Common kay kana siya dayon. Kung mo strike na siya, di man guna siya
tikasan bitaw na siya, dili magpahibalo. Walay warning ba? Walay warning na siya nga mo-attack ko. Basta lang siya mo-attack. Then, kung mo-attack siya, kanang grabe yun kaayo. No? Grabe yun kaayo ang pain, ang kasakit. And so, mao na siya, after, kung dili man siya lisod, kanang dali raman kaayo ang cholecystectomy, no? Dayon, we can live a normal life without gallbladder. Mo gina siya. Without gallbladder, okay gid kayo ang life, no? Wala na likay-likay o mukaon ba ko ani unsa ba na, wala na siya, no? Dayon, ang acid reflux medyo, in my experience, wala na dyan. Wala na dyan ko'y acid reflux. I do not know if kuan ba gyud na, pero akong na obserbahan, the same ang symptoms sa acid reflux o ganang doon na kay gallstones. Pare-pareho lang gina sila. Karon, okay na. Okay na ang ako ang feeling. The same sa mga friends nako sa ubang tawo nga wala na gallstone, wala na sila'y kabuhi, no? But, matod pa sa akong gastro, acid reflux is acid reflux and gallstone is gallstone. No? Dili na siya indon nga ug wala na kay gallbladder mawala ang acid reflux. Naara gihapon. No, naara pa gihapon. Pero sa akong experience nawala na. Nawala na ang akong acid reflux. Dok, mikaon ako og saging banana. So gididaan man ko ng banana, all kinds of banana. Tanan nga og sa music para tanan nga genre sa banana dili pwede. Karon I can eat sa anything, no? So, friends, mo lang kata kong sharing may tungod sa losing weight without exercising and without dieting. But the price is high. Of course. So, mo na siya. Cholecystectomy, no? Mo ginay naka kuan. Okay na ko karon. So, I hope everybody is happy and healthy. Have a good and godly day. Please remember, in God we trust. Have faith in God. Without faith, we can never please Him. If the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Have a good and godly day again. Thank you so much sa mga subscribers. Thank you so much ninyong tanan, no? So, kana lang. Hangtod sa sunod. Bye-bye everyone and take good care.